Awang likoduhan, is kayo katsada na oh. Kasi mo na ni chika no? Pagdanay kandi sa lubot mo na. Buga sa kwarto. Buga Ako na, imo na. Nakakaplag yung diwata si Marjong dire sa Falls pre. Yahaya sa diwata. Oy, matilaan jud ni. Oh shit, not good. Kalugoy na ba niya itong pare? Di palayas mo ni siyang asawa ba o gisi-gisi na. No, wanay tarong si Mina ba? Wanay masuot. Ilaag na kayo na to ni. Tara, palitan sa tutis gamit. Tara. Hinahinay lang para. Okay. Ihansak lang dito, ihansak lang dito. Basit na. Okay pre, mauna ni diriya pre. Puslan man gipalayas ka ni si Bata diri isla. Mangita taog lingaw. Lingaw? Kamigin, home of chika. Mangita tag lingaw ay sig mingaw-mingaw. Gani. Pagsagol-sagol drag pre chika diri. Naay white beach dire. Napoy white legs. Uy, buti ka na. Yan man. Maglingaw na pre. Tingan taning kamigin pre, ug naa diri akong lingaw pre. Ay kistingan, ato jukanan jud, buhaton. Chika jud ta diri. Chika, piti-piti. Tilawi ang white sand, tilawi ang white legs. Maglipay ka pag nanang sa imong atubangan ng chika. Gusto ka maglipay, tilawi ang pinaypay. Abiyayusan. Let's go no. Wa may chika diri ah. Na may chika dira. Tuntag magkutanangan he. Ang mga white legs unto pa. At least nakakita kag white sand. Dali ang atong tuyo sa diri. Kon man good. View and peaceful. Oh, view ba? Ang mabukid. Oh, Tanawa sa kablo ang tubig. King standby niya dako kay buntod. Awang bukid o buntod kayo ang bukid. Sasboy na po do. Manong giingon. Nana po na yung kalaki o gidala na po niya diri. Dala na pre kaya ni mo. Tara, ay na tayo magkasabot niya. Dala na ka na mo diri sa Katigbawasan Falls. Tibawasan ko. Sarong di pa ka malingaw diri. Surbol yun eh chika diri. Wala dili mi sure nga nay chika pero sure mi nga malingaw ka kay nalingaw man mi. Lingaw ako nalingaw. Tanawa sa kataas na di ka malingawan na. Tas lagi Kuha ka nalingaw, pwede mo nang bakon. Nagitagak taga dira. Pugi. Pugi 150. Oh shit, not good. Not good. Awang likoduhan, is kayo katsada na oh. si Chada ba si Chana ka na matured na. Sana ka na matured na. Tapos ni dool para may balaan ni mga babae jud na. Naka-crop top 60 kayo. Bitaw no. Kasi mo na ni chika no. Pagdanay kandi sa lubot mo na. Buga sa kwarto. Buga. Ako na, imo na. Nakakaplag yung diwata si Marjong dire sa Falls pre. Yahaya sa diwata. Oy, matilaan jud ni. Pugi 150. Oh shit, not good. Ako ang diwata din sa Kamigin. Nataypan mong gunta ka Pugi. Dadun ta ka sa makarian. Oh shit, not good. Oh shit! Pag diwata, mura magkaraang agta. Uy. Sige lang. Di nyo ko muundag laagan to. Di ko kitag chika. Sige lang. Sundan ti ka bisan asa ka.